Na-action ko kabalaka, mga idol, kaya nabasa ang purol ni Bay Ramon. Nangihi ka gamay, bay? Oo. Tanaw na to yung purol, bay, ha? Uy, basa, bay! Basa, bay! Nangihi! Bay! Nangihi na, nangihi! Klaro kayo! Nangihi na, nangihi na! Tugas tinod, tugas tinod! Tugas Bay! tinod, nangihi ka no! Nangihi ka gikan, bay, basa! Nangihi ka no! Nangihi ka ba no? Nangihi ka, tugas tinod! Ah, uy! Bay, kani ka gikan, bay! Nangihi! Ano basa man na, bay? Nabutong ang water, bay! Sige lang, bay, winner sa ka, winner sa ka. Sampi, ala, ala! Akong gipatungkaan si Bay Ramon, mga idol, ko nangihi ba siya? Gikarate may noon ko. Ang ani Bay Ramon, oy, nagahi mas moral. Unya ning higayon na, mga idol, na ayo na si Migo Kulapo. Di ka na siya natagag, mga idol, dito sa hagdanan. Aptik pa magay mananap na aptik pa. Mura magkaulian, mga idol. Usa ka ni iyang agot-agot. Mura na ba si Bruce Lee galawan, mga idol? Oh, nakarate na, mga idol. Oy. Ikarate niya si Bay Ramon. Ang dito mga amigo, boy, grabe man ni sila mga abilidad. Mga karatista ba? Naingon man ni si Bay Ramon ug unggoy laki, mga idol. Iya si Migo Kulapo. Murag sanak nga ihid ba? Grabihan ni oy. Grabe lang. Nadawang tuod si Migo Kulapo sa inuman, mga idol, pero si Bay Ramon nakaihipon lagi sa purol. Ang ani oh, niya si Bay Ramon, mga idol, nagpanilap. Iya gitila-tilaan si Migo Kulapo. Naingon man ni si Bay Ramon og halong na ipit sa bangag, mga idol. Nagsigitila-tila ba gikarate nun siya ni Migo Kulapo. Wala, agwantahan na may. Agwantahan na ako amigong si Bruce Lee. Ala ala, di sukol. Ay, magkarate niya kay bayo. Pakita man ni silang mga abilidad. Uy, kabihan ni mga tuhana, uy. Gisinyasan niya si Migo Kulapo, mga idol, nga himuon siyang PC. Nahadlok si Migo Kulapo. Naksyon ka balaka, patanawan yung mga idol, nagpalaban ako. Ay, si... Ay, sige, palaban ako. Wala. Wala kaya. Oh, kana may isa. Nihigayo na, mga idol, nagkahukom ko nga ako na lang ni silang patabangon. Patabangon ako sa buba. Tanaw na to ilang abilidad, mga idol, o makaya bagin nato. Kay grabe kay pangambog ng mga idol, nga mayo kuno sila aning bo, torniyo. Mo ba nila sige pangambog, mga idol. Matuong lang kami ko. Tumbah lang pala yung matuong ko. Oh, atras, atras. Eh, ba, ilalagin mo. Ikaw ay, ikaw may Sus, ilalagin mo. Ikaw ay, Ilalagin mo si Chris. Wala na, nahadlok na sila, mga idol, kinsay mo na nagtutunan to ha. Nahadlok pa sila na ako, mga idol, nga wala mo ko'y practice-practice ani. Ako na suwayan ba, makaya ba na akong ilang mga pawe. Huwag ikagwantas Bay Ramon, mga idol, gihikap din niya ang akong bukton o gahi ba. Naaksyon ka baraka po si Bay Ramon. Anga, oy. Ya, ya, ah, kana. May lami ani. Ah, tara, next challenge, challenge. Unya naabot si Super Ingo, mga idol, siya ko ni mo challenge nako. Kinahadlok pa si Migo Kulapo, mao to giluwas siya ni Super Ingo. Katong murag naong bigsuto, mga idol ba sa salidang Super Ingo. Tara. Ikaw. Oh. Nasuko si Migo Kulapo, mga idol, kay dugay ko na may nagsugod. Mao to, iya ang aming giipahan, mga idol, para masugod ang gid mo. Uno, two, three! Oh, uno, two, three, four. Hastang palpaka pag ihapa, mga idol oy. Pusok. Ipakita nyo ninyong garbo. May kabertihan ni Manay Gray. Ah, challenge na, challenge. Bahak pa kaya. Oh. Hey! One, two, Ipakita! Uno, two, three! Ah! Grabe. Ah! Kaway! Yo, Ah! Ano, amigo? Amigo. Wala! Ikilang! Ikilang! Wala! Ikilang! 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 Nakadagwayang bugno ra mo, mga idol, natumba ra ginako sa Delpin. Grabe man din siyang kusgana, mga idol. Oy, walay super inggo ng bayan. Anga oy. Nihigayon na, mga idol, ikatol jud niyang lubot. Niyang bunay pa ikatol mao tong ni challenge gid siya nako. Tanaw na to, mga idol, ubgin na to niya tong amigo. Kay niya paportin gi kusgana niya. Tanaw na to, nabato-bato niyang lawas. Ay buram ni si kuan, mga idol, oh. Si Krillin, mga idol, baka tong salida sa Dragon Ball. Bura ni si Krillin, tanawa oh. One, two, three, go! Kana, oh, kap, isungag na ako. Gamay na ko. Ate ko, Jis na ko ah. Jis, okay? Oh, Jis. Jis. Ako ka rin, Jis. Oh, Jis ako. Oh, okay. Jis ako ah. Sige. Jis ako. Ah, isungag na ako. Ayaw, ayaw. Ay, ay, gunit, ay, gunit, ay, gunit. Sir, ako. Lo, lo, lo. Ay, ay, Sakay ba di? Ate, ate. Wala ko sakay. Ya, sir, beliau, beliau lagi ya, sir. Oh, beliau lagi ya. Lo na, lo, iso ka ni. Ya, ako na sir. Ako na sa mangusog. Ha? Ako yung mangusog. Ala. Nakapamali ka si Migo Kulapo, mga idol. Ang hali tawana. Anaw raman ini ang usog aning mga tawana. Sa mga tawan mo? Hindi ako, hindi ako. Unsa ang taon? Ay, pera mo na. Alas pera mo, no? Kabantay kayo. Ay, Uy! Paminaw ka, naras pera mo. Naras pera mo. Ay, sukulin mo sa ka. Lalo! Nakakabantay! May ka na maliit. Natari pa, may ka na maliit. Asay ka. Si Bay Ramon, mga idol, katibaho, mga idol, nga inikahuman, magpilit kinilang muta, mga idol, matagbaw ni sila gimasmus, tayo kanding ba? Ang oy. Ang